Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Marve Clusada. Good Eve! Ang video natin ngayon, magsusungcover ako sa isang awiting entitled I Speak Jesus by Charity Care, translated into Bisaya version. Ganun pa rin, hindi ako ang nag-translate sa awiting ito. Shout out nga pala sa Together Church, sila yung nag-translate sa awiting ito. So, ako magsusong cover lang. Sana magustuhan nyo. So, salamat sa Ginoo sa mga taong matyaga mag-translate from English into Bisaya at matyaga mag-song cover. So, ayun. Sana magustuhan nyo. Let's start. Isugil si Jesus. Buot kong isugil ang ngalan ni Jesus. Ang tod ang pagkagumon ng abong ka. Paghatag paglaom mo kagawasan. Isugil si Jesus. Ngalan mo ka among kaayuhan o kinabuhi. Buong kagang kabuhan musidlak sa kami ug magdilaan. Batok sa kahadlok o kabalakan, sa matag kalag na napihat sa kaso, isugilong si Jesus. Ngalan mo ba among kaayuhan o kinabuhi. Kagang kabuan musidlak sa kanin o magdilaan. Isingit si Jesus sa pagkiran o kadalanan. Jesus sa kagngit-ngit batok sa mga kaway. Jesus akong pamilya, isugilo ng ngalan niya, Jesus. Isingit si Jesus sa kabukiran o kadalanan. Jesus sa kangit-ngit batok sa mga kaaway. Jesus akong pamilya, isugilo ng ngalan niya, Jesus. Isinggit si Jesus sa kabukiran o kadalanan. Jesus sa kangit-ngit batok sa mga kaaway. Jesus akong pamilya, isugilo ng ngalan niya, Jesus. Ngalan mo gahom among kaayuhan o kinabuhi.
kagawasan, isog kilong si Jesus. Ngalan mo gahom among kaayuhan o kinabuhi. Bonggan ang kabugat, musidlak sa kangit-ngit ug nagdilaam. Ngalan mo gahom among kaayuhan o kinabuhi. Bonggan ang kabugat, musidlak sa kangit-ngit ug magdilaam. Oh yeah, oh yeah. Isingit si Jesus sa kabukiran o kadalangan. Jesus sa kangit-ngit, batok sa mga kaaway. Jesus akong pamilya, isukil ng ngalan niya, Jesus. Isinggit si Jesus sa kabukiran o kadalanan. Jesus sa kangit-ngit, batok sa mga kaaway. Jesus akong pamilya, isugil ng ngalan niya, Jesus. Ngalan mo gahom among kaayuhan o kinabuhi. Bonggan ang kabugat, musidlak sa kangit-ngit o magdilaan. Ngalan mo gahom among kaayuhan o kinabuhi. Bonggan ang kabugat, musidlak sa kangit-ngit ug magdilaam. Ngalan mo gahom among kaayuhan o kinabuhi. Yes, Lord. Bonggan ang kabugat, musidlak sa kangit-ngit ug magdilaam. Buot kong isukil ang ngalan ni Jesus sa matag kasing-kasing o kunahuna. Adunay kalinaw
presensya. Isukilon si Jesus. Isukilon si Jesus. Isukilon si Jesus. Isukilon si Thanks guys for watching. Please like, comment, then subscribe. Kung bago dito sa channel, please press the button bell para ma-notify ka sa susunod